Ako pa utara si mga kay. Kinsa imong crush nga kauban nato sa trabaho? Hala! Tukan. Ay, tinuod ha. Ibash gid ka. Sige. Ala, oy! Kinsa? Wala man, ter. No, say wala ba gikilig na gani ka, wala nagyapon no. Kinsa? Kanang letter. What's up guys? It's Rian ang bayot ka dili gwapa. Padutuki lang maana ra ka. Welcome back to my challenge. No, pang Bisaya. So therefore karon nga hapon na atay challenge. And of course, sa dili pa, no? Kung bago pa ka diri sa akong channel, don't forget to like and subscribe. Subscribe and like and subscribe. Subscribe and like. Kaupat na gid na siya para di gid niyo malimtan. And ayo kalimot sa pag thumbs up sa among mga video. So therefore, proceed na ta sa tuang challenge. Yes, ang atong challenge this afternoon is Chubby Bunny Challenge. The Chubby Bunny Challenge. Ganon. Sige tawad dira. Ay sige tawad dira yut ba. Paila mabiyata kayo to. So karon nga hapon, dili mahitabo ang Chubby Bunny Challenge kung wala koy mga kauban. Mga kauban, pagpaman ni saya ka kung unang ipaila-ila sa inyo ang virgin. Ang single. Ang available. Grabe yung patay-patay niya katawa no, kanina noon, naginakunan ko sa iyang kuan, sa iyang pagkinabuhi. Walay lain, si Aileen Yugano. Pak, no, pak, alikan diri yot, kaya ganun na kung pinakpak yot. Ingat lang! Ayan, ready na kayo. Bigay makaponers. Oy, tinuod to ha, kung kasi gusto dira, no? Available kay si Aileen Yugano, no? Palingkan man sa daara. Sira ba kay kayot? Alam, pero ay, relax ka dapat eh. Isa ka kauban, no? Atong tawagon yut, no? Walay lain yut. Kani siya, hot mama. Hot mama yut. Oo, kauban yung sa trabaho, walay lain ko ni si Juve, aka Juvela. Ayun. So kabalo na ba si Bato, no? Hala, una. Kabalo na mo? Mana gito yun? Wow, ma-practice mo yut. Ma-practice mo yun. Kay po, pag mga minyo mo, no? Muanay ba? Kana, dobe lugar. Isa man. Seryoso na gito. Seryoso na siya, wala atras, ano. So, para mahitabo atong Chubby Bunny Challenge, na atay, atong materials, of course, atong props, wala lain, no? Isa ka bandihadong, unsay pangalan na ni? Unsay pangalan na ni? Yut! Kanang kuan. Marshmallow. Tadan! Dagko kayo. So, karon yes, dagko kayo siya, no? Dagko kayo siya, as in. Lara, ayan, di ba? So, karon ang mahitabuan ni magkumpiang makulob mahayang ta. Okay? Magkumpiang yun tayo? Magkumpiang ta. Sige, dire, kumpiang. Sige, ang una malahi ani, of course, maoy, dili maoy una maulahi og kaon. Ang mapildi gyud sa kumpiang mapuy maoy una og kaon. Sige, ready? 1, 2, 3, go. Kumpiang makulob mahayang. Pak. Sila na kaon! Kita Jobe, ready? Kumpiang makulob mahayang. Pak. Pangilatan mo ka pa naman! Mayang! Kumpiang makulob mahayang. Wala maritulog. Wala yung mapili. Atik-atik. Ready, Ang maawat sa iyo lugar. Maawat sa ikadwa mo kaon. Mabugok? Kumpiang makulob mahayang. So, daw din, no? So, karon ready na, no? Ready na. Ang iistorya lang, pagkaon, Chubby Bunny number 1. Pagkaon na sa Chubby Bunny number 1. Chubby Bunny number 1. Pag mura to per. Mara na siya. Ana, sige. Chubby na. Ikaw may una Chubby. yun. Ana, lugar siya. Ana. Pagkaon na, Chubby. ikaw na pabalik. Sige. Una ko. Chubby Bunny number 1. Pagkaon na po na ako, Chubby Bunny number 1. Ikaw po Chubby number 1. Pagkaon na ikaw doon, Chubby Bunny number 2, number 2, number 2, number 3, number 3, number 4. Ana. Until din na siya makasaya. Yes. Ready? Okay. Chubby Bunny number 1. Yes, exactly. So kita tulo mag-ingon og number 1. Oo, sige, exactly. Magkos tagbang kuyot ni para butang na to kontas yo palihog kuyot, no. Oo. Okay. So this time, ready? Ang una, guys, wala lain, no, ang single mom nga gwapa. Go first, hot na hot, pak na pak, mga bisaya. So this time, ready? Ready. Ready. 1, 2, 3, go. Sige. Chubby Bunny number 1.
Ako. Mystery. Chubby Bunny number 1. Oh. Pag ako na Sige, wait lang ah. Chubby ba ni number 1? Hindi, chubby na. Sige. Sige. Ako naman? O, dili. Sa yung istorya. Chubby ba ni number 1? O, ikaw. Paspas, no? Paspas Chubby yun? Bunny number 2. Chubby Bunny number 2. Lord! Sige. Feel din kita karbo. Chubby ba ni number 2? Ikaw. May sipong eh. Calvin number 3. Ay, sa'yo. Pero ito na rin ako eh. Ha? Chubby Bunny number 3. Ikaw na. Ano na naglaway yun? Chubby. Taro nga. Chubby ba ni number 2? Hindi ka, ikaw na. Ikaw na. Pero Tulog pag ikabuhok na. Chubby Bunny number 4. Okay. Chubby Bunny number 4. Ayo, anak ano, tulon yut ha? number 4 na lang. Kamu kayo. Ginanay ko mo daw guys, no? Kaya wala ko'y kwarta pampalit ng pizza. Tiyot. Chubby ba ni number 4? Go, go. Chubby Bunny number 5. Okay. Diyos ka! Pisa ko! Chubby Bunny number 6. Number 5 po. Number 5. Number 5. Oh, go, go. Gumagawas na yun! Pwede ka ron. Wala na po kwarta. Sino? Kaya ba? Oh. Ah. Chubby ba ni number 5? Ikaw. Kinuha niya. Chubby Bunny number 6. Ano ba? Ano ba? Alam mo, sir, kayo. Chubby Bunny number 7. Chubby Bunny number 6. Oh. Nanyayawa na ganda. Oh. Chubby niya. Ano ba na pusa? Number 6 na. Chubby Bunny number 6 na. Chubby ba ni number 6? Chubby Bunny number 7. Chubby Bunny number 7. Lood na kayo! Chubby ba ni number 7? Chubby Bunny number 8. Gawa naman niya kuya! Chubby Bunny number 8.
Uy! Di na masulog! Dalaog kayo, ginoo ko! Di na ko ano, alo, naman na! Lasag, ayaw yung tulo pa gani. Kuyawa na yung diri, no? Sige, ako na yung tikuan ko, no? Sige, sabi number? Oh, sige. Sige, Dila ka? Sabi ba ni number? Taro ka istorya! Asol na yo! Ano kuyawan ni Rian eh? Nasaan kayo, no? Ano na kayo? May, sa totoong luhayot, kimara bumatay tari nga challenge na. Hilak Aileen. Na, oy? O karon yot, anak-anaog ako. Pakpak mo lang yung kanya. Anak sa tatlo. Palakpak. Manaog masawalay kwarta. Barag lood na. Oo. O karon, kinakanaog man ko. Kaning duha nga mga gwapa nga sa tubangan no. Mga pilde. Ang una na pilde si Aileen yung ganon. Dito siya napildi sa Chubby Bunny number 8. Napildi sa Chubby Bunny number 10. Chubby Bunny number 11. Yun, bisa pagpila pa ka. Luso na noon. Bisa pagpila. Delikado yun eh! Bisa pagpila ka. Marshmallow, isunod yung babayot. Bisa pag 100 ka bo, masulod yun siya. Inana, yun, mura yun siya. Og, ang baba, mura yun siya. Kubra, no? Oo, mura yun siya, yun, no? Expandable. Yeah. Oo. Expandable. So, busy ba sa motor no? Busy kay motor ay agi. So og karon. Atong una nga parusahan walay lain kundi si Aileen Yuganod. Yes, Jai. Pindi man ka. So ready na ka sa mga questions? Sa klase nga question. Ako na mga questions guys, dili gid ako actually dili ako nabuhat ani. Oo, ako ang ante ang nabuhat ani no. Shoutout day ko kay Hermie Dara no, kay GR Valendez. Hi. Yes. And of course, shoutout po sa mga manager no, si Sir Nat, si Hi, sir! Hi, Hello, sir. sir! Oh, Sir! sa mana? Panawagan? Kanang be? sir, kanang... joke. Okay, so karon kay kaulano na yot nanugdog na, nanugdog, dalugdog na siya no. So ra mga questions, 20 ni ka questions no, Muton sa 20. damo layot. Dili yot, imong ansiran ani 5 lang ka buok, 5 ka questions. Dabi lang ko layot. Ay, madlok mo tayot. Narap akong mama. So, ante, ang mga questions ani ante kung sa iyong itubag mo gid na siya ante. Ay, laki, nalain man nga vlogs di ay kaya bang makuan man. Ha? Truth gid ni siya Ay, yun. di ay. Oh, truth gid kay kung di ka mag-istorya truth yut mabash man kayot ganahan ka. Oh. So na siya. So, Seryoso yun. oo, magkuha na kag kuan. First question. Sige. Ako bugasa. Ako magbasa no. Ikaw imong kaparusahan yun, yung tayo kag Pizza Hut para snacks na to. Okay, first question. Hala! Ilang taon ka nung nawala ang iyong virginity? No, pero actually, Ah. kay wala man tayo yab. Punta ko na wa. Gyud, zero balance gyud.
Yot, akong baboy sa balayot, nangapo na lang yot. Pagyapon yot, mag 2019, December na lang. Wala pagyapon ka na, virgin, ano? Oo, pasensya, yun natin, no? O, sige. Actually, ka ni virgin, ginaw, gidi siya. Oo. Walay daw kay Virgin John. Malay ko ba yun? Mag-on pa. Oh, ikaduha question, no? O, ikaduha question. Kani, most embarrassing moment in your life. Unsa may kanang kuan, kanang grabe ka na naulaw gid ka nga nahitabo sa kinabuhi, no? Tong first year jud ko. O, nasa ka tong first year ni mo nung film. Isaway jud ko gapangit jud ko. Lain jud kay sakit kay ako panimuot jud. Ora jud ko jud. Nagilaki ka na ulawan gid lugar ka Naulaw ato. jud ko jud gigdan ko niya bayot o nga di daw ko kay mamulbos kay pangit lang ko. Ato mas kamera yut ay pagtabas ko yut. Di para makabasabot mo ka. Sabot mahugod ko, no? Oh, mauto siya. So karon, katulong nga question. Pagpasukan na. Pagpasukan kayo. Sige, tulon ni mo yun. Napalagi din isa ka bukuan ko. Ikatulong nga question. Parte ng katawan mo na feeling mo attractive sa mga lalaki. Yung puwet ko. Boy! Pakita na be. Pak. Okay, fourth question. Ay, oy, daghan ba kay adik? Fourth question, kani. Fourth question, anong pagkain ang pinakaayaw mo sa lahat? Nukos. Nga naman, ba't nokos? Kumakain ng tae. Sumisip-sip. Yeah! Ng tae. Nang tae? Nang ano? Tae sa mga tao. Nakita mo? Hindi. Oh my God. Bitaw bitaw nagwa ng nukos. Kasabaw-sabaw lang din nang manggawas din na siyang tiyan. Ew! Ang sabaw lugar na to? Ew, gani. Lami man! Lami kayo. Sa magpalit ganina akong inahan og nukos. Mama, kabalo ba sa akong di ko kaong nukos. Balit na tinapa ako, mama. Tinapayot, mas mahal ang tukos, tinapa, no? Laban na tao. Okay, kani mga question. Shaba. Okay, kani mga question, no? Shaba lang din! Kani mga question, describe your ideal man in one word. Oh, one word lang. Magduha-duha, mag-one word ko. One word ay duha? One word. Sige, one word. Kuan, kanang... Ano man, ter? Wala, dili ka-function akong isip. Bo, dili function yung isip, no? Dili Sige, ka-function. ideal man, one word. Butan lang. Ay, buo talaga. Pak, no? Oh, napakoy. So, now, na yung mga idea ang mga viewers. Oo, na mga idea Plano. kung kinsa tong nagplano sa yahan, no? Buotan lang yun. O, kanako isa pa kong pangutana sa imong hagid, no? Gipaningot na ko kaganina. Dagan na kay na question. Last na lang yun. Ako pangutana sa imong kay. Kinsa imong crush nga kauban sa trabaho? Hala! Tukan. Tinuod ha. Ibash gid ka. Sige. Oy! Yeah. Kinsa? Wala man, ter. Ano siya wala ba? Gikilig na gani ka. Wala nagyapon mo. Kinsa? Kanang letter C? Yawa. Kinsa man letter C na? Oy. Letter C. Ay, hindi ko makita na pala sa kuan. Crew. Oh, letter C, crew. Crew, man tatanan mo. Sige, letter C. Kuan. Basta letter C. Sunod nga letter. Onsay station. Hala! Onsay station. Wala may mawala sa ako. Wala. Dining. Dining. Letter C daw, dining. Letter C. Wala. Kisa letter C. Guys, kisa letter C nga dining, oy. Kisa letter C nga dining. R. Okay, pangalan to sana. Si Robert. Ryan. Si kisa pa yun? Luigi. Si Luigi. Si Kisa pa yun? Anthony. O, si Anthony. Si Midel. Midel. Si Aljen. Aljen. Yan. Kisa yan. Maguna siya. Kisa yun. Katong bayot? Ay, katong murag bayot? Question mo? Ay, bayot, oy! Dili katong murag lagi Murag bayoton. Murag bayoton? Kasi bayot na to! Istorya na guna pangalap eh. Wala to siya ikuan, wala to Sige. siya. Dito siya kabalugpuan, wala internet sa ilahan. Wala internet. Oh, sige. Kinsa man na siya. Kinsa. Hindi ayaw yun. Pangalan. Uwa mi ka ila. Di Christian! Shout out kay Milo sa kasi. Oh, taga Pamenta, alam na. Pakapanga!
Yeah, so karon guys, no? Okay, so karon no, alam na ninyo kung unsa no. Ang pizza mahal kayo yun, kinahanglan mo paliton no. Sige. Kumoto siya guys no. That's it ang amo ang challenge, ka Chubby Bunny challenge with extreme questions no. Kang Aileen yung guarantee siya maging ang una nga napildi og ang pizza ni Velat no. Once again, ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe sa akong channel no. And comment mo na to kung unsa inyong gusto i-comment regarding sa revelation ni Aileen ba? Siguro siya gid yung crush dito sa store no. Ibalik yan! Pak. Oy, pak. Abi sabi pak. Pak ka nalipay yun. Yeah, so once again, I am Rian. I am Aileen. I am Julian. And together we will say, sa panagiusa, makabot na to ang kalinaw. Pak.